Handu mana so sa ka. Asang kaagi karon, mo kining usa ka babae nga taga Dumlog, Talisay City, Cebu. Apan kasamtangang nagtuyo sa Davao City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Kayla. Glenn, please, ayaw ni buhatan ako. Dili na ko kayang mawakan ako. Sorry, Kayla. Pero dili na healthy nga itong relasyon ko. Padayunon pa din na to. Glenn, please. Please, maluoy ka. Kayla, unsa ba? Di ka makasabot? Dili na ko nimo. Pagbinan sa kunog dignidad sa imo kagalingon. Glenn. Kahilas gud niya. Maayo rin sa doy nga nagbuwag mo, day. Oday, naglagot yung ko niya. Ambot sa doon nga no na in love man ko niya. Karon pa na ko na-realize nga hilas man day siya. Kalimtay na lang na siya, day. Move on na lang. Kay dili kit siya worth sa imong mga luha. Hoy, naunsa naman in town ka, uy. Abi na ko kalimtan na nimo si Glenn. Anong hubog ka naman sa kaayo? Day, love ka, yun ako siya, day. Bibi, sakto na na, bi, sakto na na. Buhiin na ng botilya. Unsa may buhato na ako, aron malimot ko niya. Unsa man. Wala ko makauyon aning imong gibuhat sa imong kaugalingon, ha? Mata na, uy. Ayaw nagpapabuang atong tawhana. Wake up, Kayla. Good morning, Day. Kumusta nang imong gibati? Labad ang akong oo. Natural. Huwag ka maanad og inom. Unya karong nangagi, kay sige ka na nag-inom. Oh, kaon na Sa manong baho, uy. Baho good town. Kahumot sa durian, Ipalayo na, be. Di ko ganan sa baho, ano, eh. Hoy, dili ka kamabdos, Kayla? Nayabag na ka? Wa pa ganin nahitabo na mo ni Glenn? Dili lang ko ganahan sa bahoan ng durian. Diin man ka na, uy. Di pa danis akong igagaw nga tuwa sa Davao, uy, day. Mao ba? Ay, sakto! Di ba gusto makamalimot ni Glenn? Single man akong igagaw. Ipalailata mo, ha? Ha? Sige na, good. Swear, tarong gining akong igagaw, day. Dili ka gid magmahay. Unsa may pangan? Anthony ako pangan. Kayla. So, amiga na ta, ha? Sure. Oh, ha? Manguyab ka na ko? Okay la. Pila na nagkakabuan nga nagchat-chata o love na tika, Kayla. Pero, Anthony, wa pa man kayo ta magkaila. Wa pa man ganit na magkita. Unya na lang ko mo-decide kung magkaila na kita sa personal. Hoy, Toy! Grabe na imong ex, no? Dali magay nakapangitaglain. Ha? Pinapagali ka buwan, sukad mo, nagkabuwag. Nakita may gipuli ni mo. Oh. Makalagot. Bisan og pila na kabuwag namin ni Glenn.
Pero nasakitan na gihapon ko. Pagkaibaw na ko gana na siya uyab. Nabuang naman yung ko eh. Unsaon man ako nga makalimtan ako siya. Pagkita ta. Ha? Muan ako sa Davao? Oh. O gabi naman no, mas nindot din ipuyan. Kay stress-free. Unya, malayo pa sa kasay mo ex. Kay kung naa ka diha, everyday kang masakitan. Kikauban mo sa trabaho. Pwede na sad nga ari ka puyo sa akong gipuyan. Anthony, O kung niyara ka din akong ipakita nimo kung unsa ka nindot ang kinabuhi kayla. sakto ka. Mauna akong gipangita, Anthony. Kalinaw. Akong suwayan pag panaghin sa akong ginikanan. Ha? Muadto ka sa Davao? Unya sikid sa may imong puy-an dito, nak. Kuan pa. Mangabang lang kog bay dito pa. Ay, diin ka ba anang idea, anak, nga mo adto sa Davao? Anong kalit ka mang nakauna-una, ana, ha? Kuan ma. Gusto ko mo ato og lugar nga stress-free good. Kay kung naara ko diri, permira ko masakitan. Magmaoy. Please, ma, pa. Nala, sige. Pero kinahanglan nga i-update yun minimo, ha? O, ma, pa. Wow! Sige, sige. Ingna ko kung kanus ka mo larga kay sugato na ka sa airport. Salamat, Anthony. Excited na kay kung makakita nimo, Kayla. At last, nakita na kita, Kayla. Tara. Ha? Asa man ta? Mga unta, asa mo di ay? Oh. Gusto kang dadunti ka sa mabugnang dapit? Oh. Samot kag yung kagawa pa nung mamuhay mong naong. Okay, let's go. Okay, mali mong kwarto, Kayla. Dako man din ang imong giabangan, Anthony. Tulo ka kwarto pero ikaw rang usa ang nagpuyo din eh. Ako'y kauban sa una pero nipahawa naman. Iyan ang usa ka kwarto. O karon, gihimo na lang akong budiga. Just feel at home lang yun, ha? Okay? Kumusta mo sa kuy gagaw diha, day? Okay ra kaayo, day. Bisan og dili pa mi dugay nagkaila pero na-feel na ako nga mapinanggaon gid si Anthony, day. Og dili siya lisod kog maon. Sugtagi tay ha. Sugtagi na ko igagaw ha. Oh, ha? Gisugot na ti ka, Anthony. Kay love na sad ti ka. I love you so much, Kayla. Nahuman na kong panglimpyo. Malipay yun si Anthony inig uli niya gikan sa trabaho. Oh, uy. Na may mga karton din ni Sala. Sa mukha sa dining tanahon, uy. Ako na lang ni isuot sa kakwarto. Maumang ko na ito bodega. Uy, lock man din yung kwarto. Husto. Gihatag man din ni Anthony ang mga yawi. Ako ning pagsuwayan kung asa ang yawi ining kwarto, ha. Di ara di ay. Nakitaan ra gid na ako.
Unsa man ni? Ingon si Anthony nga budika na ni dinhi. Nganong murag inatiman pa man kaayo ning kwarto ha? Naay mga pictures ni Anthony og kinsa maning babae. Iyan ning uyab. Ako siyang uyab sa una. Pero, di na karon Kyra. Nag-ipon nami. Ug parehong ning naka-realize nga di na namo mahal ang usag-usa. Sige lamig away, ug di mi magkasinabot. Pero nganong naa pa man din iyang mga gamit. Kay kuhaon pa man na niya. Ug di ko gustong muhilabot sa iyang mga gamit. Mao nga kung unsay porma ng kwarto sa iyang pagbiya, wa gid ako nahilabti. Og nagtuo kang mutuo ko nimo, ha? Anthony? Anthony, dili na ko gustong masakitan. Maong dili na ko musugot nga buangon pa ko nimo. Magbuwag ta. Kayla. Huy, nga nagutaw ni Pauli magkagalit din Nag-away mo ni Agaw? O, day. Baka ko na imo igagaw, uy. Maong nakibuwag ko niya. Mao ba? Uy, day, dili mo ingon anak si Agaw Anthony, uy. Basinog na sayop lang siya. Ayaw na lang kog labani imong igagaw, day. Sige na. Mulakaw na ko. Kalaay man day aning. Ako rang usa mo'y naglaag-laag ko eh. Kayla? Oh. Glenn? Wow! Nalipay kay ko nga nagkita ta. Pwede ta mag-istorya. Nga naman. Mahal pati ka, Kayla. Huwag nahibaw kong mahal sa guni mo. Glenn, Magbalik ta. Please. nga naman ko. Ang ngayon nga malipay ko nga nakikpalik si Glenn, pero mura manok na ikuwang. Hello, Day? Ay, salamat in town kay dito pagkaday. Si Agaw Anthony ba? Nadisgrasya. Unsa? Salamat ha kay imo kong gianhi. Ikaw ba? Nahibaw pa kagod sa ko kabalakan nimo? Nganong wa man ka mag-amping? Nganong nagpakusog magkagpadagan sa motor? Namahala na lang ko. Saon nga, nawa man ka na ko. Pag-amping na ko si mong kaugalingon, Anthony. Kay kung mawa ka, mag-unsa na lang ko. Kayla. Dili na ti kapiyaan, Anthony. Na-realize na ko nga dili di ay nako kaya nga mawakan ako. Maong dali kayo kung nilarga pa ingon din sa Davao. Kayla. Untawa na kailimod na ko, ha, Anthony? Dili na ka mamakak na ako. Wa man ko mamakak nimo, Kayla. Ug di ko makabuhat nimo, ana. Di na ko usikan ang tao nga dugay na akong kipangandoy nga maako. Karon, dili kay imo lang kong kipangantoy. Imo na ko, Anthony. Kung wa pa hapit mawa si Anthony nako, dili na ko ma-realize nga mahadlok gyud kung mawa siya. Og na-realize na ko nga dili na nako love si Glenn. Karon, naa ko puyo dinhi sa Davao. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power sa RMN. Mana so sa ka up. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Naga, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Lance.
mag-propose na ka ni Aya, bay? O bay, Sigurado ka? Dili ba dali ang kiminyoon, bay? naibaw ko ana bay. Mao ganing sigurado ko nga siya ni akong pakaslan. Kay bisan og dili dali ang kami niyon, dili ra ko maglisod basta siya nga akong ikauban. Makaingon lang ka na, bay, kay wa pa makakahibaw unsa ka kalisod ang kinabuhi. O lagi-lagi. O, lagi. Istorya eh. Oh, nya dugay na mo. Pero, lahi ang kiminyoon, bay. Dagan kang mahibawan nga, wa ni mo mahibawi karon. O lagi bay kay bawo ko ana. Basta sigurado na ko bay. Og wa na makapugong pa nako. I'm sorry, Lance. Pero, dili pa ko andam. Aya, nga naman. Di pa ba ka sigurado na ako? Nato? Ha? Kung ako'y pabuton, syempre ganahan ko nga kita nagyod. Pero mahadlok manggod ko. Mahadlok ko mo take og risk. Bisan ako naman sad aya. Pero, abini mo, willing ka ikaw nga mo take og risk, oy. Mahal kiti ka. Ug di ko mo sugot nga mawa ka nako. Unsa ka kung mag-ipon lang una ta? Ha? Mag-ipon? Oo. Para mahibawaan na to ba kung magkasinabot ba kita or dili? Unsa man? Okay ka? Okay raman sa Ginoo na anak. Kami bitaw ni Papa ni mo. Nag-ipon man mi una mi nagpakasal. Kay namabdos man ko. Unya ma, okay ra. Wa mo magmahay ni Papa. Wa man sa Ginoo nak. Mas nagkailanay na gidinoon mis usag-usa. Daghan mig mga bati og nindot nga nakita sa usag-usa. Pero wa mi magmahay bisag gamay. Kay tinud-anay ang love namo sa usag-usa. Maayo untag, mo ni dangatan na mo ni Aya ma. Maayo unta. Oh, uy, babe. Babe, abi na imong dabi. Babe, oh. Oh. Wow! Nindot sa ni imong bay nga giabangan da? Siyempre, para ganahan sa ka ba? Adali, ato ni pahimutang imong mga gamit din sa kwarto. Ay, unya na, uy. Ha? Gigutom na ko. Nakay makaon? Na, magluto pa ta. Uy, hala. Dili ra ba ko ka maunguluto, babe? Ay, di no? Sige, ako na lang iluto ha. O samtang nagpaabot ka na ako, isuod na lang ng imong mga gamit sa kwarto. Babe, luto na. Babe? Oh, pamalagi ng imong mga gamit sa sala lagi. Ay, hala. Nalimot ko da. Nag-Facebook manggod ko. Ay, sige. Mga on lang sa ta. Ha? Nanghugas ka rog plato, bay? Oh, asam ni sa Aya? Tuwas kwarto bay, nanghapsay sa mga gamit. Aw! Abi na kong gihimo na ka diha og housewife. Dili, house husband. Sig bugal-bugal oy. Ay, kapuya bay. Kumanani, maglaban ako sa akong uniform para suloban ako ugma. Imo mo ginang gisudlan. Ayaw pagsige reklamo diha. Pero sige lang, naman si Aya nga mo'y maghatag og kusog nako. Tanaw na bitaw asa na kutob imong pasensya. Bailan. Ganin naram ni si Aya nga di mo tubag sa mga calls eh. Asa man di ka ni siya? Ay, basig na tug pa to. Ako na lang pinlan og message daan nga sayo kong mo-out karon. Palong-ago na lang ako siya daan kay magdam og sudan aron makaselebrate mi sa mong anniversary. Magpalit kog litson iyang paborito para malipay siya. Salamat. Out na gyud ko. Oh, yun.
Wa man kaya reply si Aya. Naglami siguro ang tugad to ay. Muhapit sa buwak. Kung mauli na dayon ko. Pastilan gining bayan na. Di gyud makamaumang lakoy. Babe! Babe! Babe, hain ka! Mingaw man. Tuwa siguro sa kwarto siguro. Babe? Oh, mingaw. Huwag yapon din eh. Nalibot na akong bahay pero wag siya. Asam gid ka siya? Di ra bagid mo tubag tawag ganda. Di san mo reply sa akong mga text o chat. Ay. Gusto. Paabuto na lang ako siya. Unya na ko manihapon. Babe. Babe. Ay. Ala, nakatuog di ko. Aya, karon lang ka naabot? Yun ano, saan namang oras ha? Alas 11 na. Nakainom ka? Hindi kagikan. Gikan ko sa bahay sa akong kauban sa trabaho. Birthday mangkod. Gipainom ra kong gamay ko. Mao ba? Ugwa lang ka musulti na ako? So, still na mo na kinahanglan. Ibaw ra magyapon kay uli na ako. Nalimot kag unsang rong adlaw, ha, babe? Lunes. Dili pa ko hubog ha. Baw pa ko. O, sakto bitaw ka, Lunes. Pero nalimot ka nga anniversary ro nato. Anniversary nato, Aya? Hala. Nakatuog na lang kung pinaabot ni mo. Nagdapa ko sa paborito ni mong lechon. Pero, gikan, de kag party de. Nakakaon na siguro ka, ana. Lance, sorry. Nanihapon na ka? Kaya nagpaabot ng kunin mo. Pero, manam de ka. Tuog na kong tiwas eh. Babe. Uy, nasuroy ka man lagi, nak. Ay, gusto lang kong mo relax, ma. Ha? Nga naman. Sa inyo di ay. May problema mo ni Aya, no? Ay, ambot lang, ma eh. Wa ko may baw kung kaya pa ba na ako mga makigtipo niya. Grabe ma, tanan trabahoon, ako. Kay kung saya akong adon. Sige lag ingon, unya na. Daghan kay grason. Pero nak, love man kaha nimo. Kung love nimo, andam kang mo sacrifice. Dawato nimo kung unsay mga bati niya. Ma, Istoryahin na ninyo, okay? Ang importante sa kami niyoon, communication. Sultihi siyag unsay wa nimo mauyon ni niya. Aron maka-adjust mo sa usag-usa. Sultihi siya sa tanang reklamo nimo bahin niya. O paminawat sad siya kun unsa po'y wa niya mauyon ni nimo. nireklamo ka nga balik-balik ko na ako ang akong parauran? Usab di gusto nimo kada adlaw mag-ilis kog sinina, ha? Parauran? Unsa man di ay? Kaluod ana ah? Ha? Sawa pa ta mag-ipon, humot pa kaayo ka. Karon, wala kay pahumot. Itanawal ko ni mo buhok o perting taasa. Unya, dili na pagi ka mag-exercise kay diretso na ka uli. Di na ka mo hapit sa gym. Unsa pa may oras na ako para mag-gym ko, ha? Magdalim kay kog uli. Kay ako pa mao'y magluto sa atong panihapon. Kay ikaw, igo rang matog, gikan duty. Usahay, mulaag pa ka. Nakainom pagyog ka. Huwag ka nang pagbalik-balik na kog t-shirt.
pagbalik-balik na suluban na, anugnan ko, nga usara ka adlaw na ako na siyang sulubon. Unya, ako dahil nang ibutang sa mga bulingon. Oh, kaya di lalim ang laba, oy. Di ka kasabot, ana. Kaya di man ikaw ang mulaba. Huwag mo reklamo, kagig ka nga, di na ko humot. Babe, manglimpyo pa sa taon ko sa bahay, oy. Siyempre, manimahog yung kong singot yun. Babe, sorry. Eh, murag sakto ka, babe. Sakto ka nga, wa ta magpakasal na yun. Sakto ning nag-ipon lang una ta. Para mag-ila-ila tang duha. Mailhan na to ang usag-usa. Ug naapatay gayon nga muatras kundi ta magkasinabot. Lance. Aya, magbuwag ta. Lance. Mupauli ko sa amo. Okay na ba eh? Anak mo gina. Ay, Kapuyon mo ginang tao. Pero, nak, sigurado na gyud kang willing kang undangon ninyo ang tanan? Tungod lang ang mga butanga? napuno na ko, ma, oy. Ikapoy na sad ko. Mas maayon lang sad nga, ingon ani, ma, oy. Pero, love gihapon ni mo siya, di ba? Oo, ma. Love kay na ko siya. Di man siguro na mawa, ma. O niya, nganong ni surrender man ka. Dong, kung mahal ni mo siya, dawato ni mo kung unsay apan niya. O kung mahal sa kaniya mo, adjust pod siya. Dili ninyo pasagdan nga padong sawa ang pila ka tuig ninyong panag-uban. Bitaw ba eh? Ayo! Di ba? Klaro kaayo. Ni Asiya kay mahal ka niya. Ay. Lawson, baka na ko siya, ma? Kung makatubag ka ining pangutanaha, makatubag kas imong pangutana. Oo, unsa man na, ma? Kaya ba gid nimo nga mawa na gid nimo si Aya? Oh. Salamat kini kawas ka, Lance. Gimingaw na kayo ko nimo. Sorry. Sorry sa tanan. Selfish na kaayo ko. Gitake for granted na kung imong pagpangga na ko. Wala ko una-una ang basta nung mapulaan ka o bubiya ka. Lance, promise. Mag-usap na ko. Sorry. Babe, no. Dili ni mo kinahanglan mag-usab. Dawat ka, bisag unsa ka. Oh, sorry sa kay, babe, ha. Dali ra kay kong surrender. Ay, kabala ka. Di na ko mawa ni mo pag-usab. Kay, di na ko kaya nga mawa ka na ako, babe. Babe, thank you. Ay, babe. For the second time. Will you marry me? Yes. Yes, babe. I will marry you. Madalas tayong mag-away. Ikaw lang ang mahal ko. Nalipay na lasag ko kay mas nagkailanay gyud mi ni Aya sa diyang nag-ipon mi. O karon kasado na mi. Og mabdos na siya sa among unang anak. Pareho ming naay mga apan, pero pareho ming willing nga mo-adjust. Dinhi na lang ko tob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mana so sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tikpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni ining akong kaagi. Tawgan ako Lia. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Nothing's gonna change my love for you. Nothing's gonna change my love for you. No matter how much I love you, you can be sure I'm never. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit.
Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagtago sa address sa Talisay City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Leia. Ako pa ni mo, no? Muuban ka na ako inigbalik na kog Manila. Ha? Mag-unsa man ko dito? Na ako'y kapasudlag trabaho ni mo dito, day. Dako-dako sa dugkita, uy. Ha? Unsa man ang trabaho, aday? Ay, nalang kong pangutana, good. Mahibaw raon niya kay nag-abot na to dito. Huna-hunaon sa nako, day, uy. Buisit ka dako, ha? Huwag kay ayo, mas may pang magbuwag ka. Ha? Mao ginipilmi ni mo isulti. Siguro kay laki mo ang gasalig ka. Naala sa di sila. Di gini sila maos ang gasingan, uy. Pabayaan nila, uy. Oy, unsaon? Ha? Ma, pa. Ngano naman sad mo? Sa'yo pa ganis bunta galalis na sad mo. Ayun sa uning imong amahan. Imbis mo tapang din sa bahay, numero 1 magpabadlong. Ha, gikapoy na ko aning kaimtanga liya. Lami na kay mong biyaan, oy. Ma. Biya, oy, biya! Ma, gusto na, anak. Good. Ay, Sige lang. Mularga ko sa Manila aron ako ikatabang din, eh. magulsa man ka dito. Naikapasudan nga trabaho akong amiga dito pa. O, unya anak. Malayo ka di ay namo, ane. Ma, sige lang, good. Ako na sa naghihuna-huna pag-ayo. Kung parihas ng tanan nga magpundo lang din isbay, wag itay mahimo. Ay, pasensya ka na, nak. Ikaw na hinuo nang nakasakripisyo aning kahimtanga. Wani kaso na ko, ma. Basta isaad lang yun ako, ha? Nga dili mo magbuwag ni Papa. Ug dili na sad mo mag-away. Kay isaad na ko ninyo, ma. Buhaton ko gid ang tanan or mahawas na mas kalisod. Nak. Imo na day kumbiyaan din eh. Archer, mahal ti ka. Pero mahal sa nako akong pamilya. Kung makapaabot ka na ako, mas maayo. Pero kung dili, wa ko'y mahimo. Ay. Mahal kay ti Kalia. O pag-amping baya dito ha. Magtawgan na baya kita ha. Maayo kay naka-decide ka gyud nga mukuyog na ko dinis Manila, day. Day, bayaran na yati kasi mong pagpahuam na ko kwarta, ha? Ay, sus, uy, ayaw na guna-una, uy. Ay, dali na. Magdali ta kay naghuwat ng ubang kauban nato. Tingaling malayta. Ha? Sugod na day dayon? Oh, mao na isuloba day, oh. Hunya ka ni, gamita sa ning akong heels. Parehas naman tingali tagsukod sa tiil. Day, kaseksi good ani. Dili lang ko, uy. Uy, day, ayaw pag inarti, uy. Kining among trabaho, wa ni magpasabot nga magpagamit kas mga laki. O, depende ra nimo, pero kanang butanga, adto na ninyo sabutan sa gawas. Wa ni labot ang handler nato ana dinhi. Pero day, sultihan ti ka ha. Kasagaran gid mga babae dinhi magpagamit gid sila. Kay mo man ni dagkog igo. Day, dili na ko kaya man, uy. Dili na ka makabalibad, uy. Wa ka ko'y kaila dinhi. Ah, kita ka ng ubang mga babae? Kasagaran anak nila na anay mga negosyo, na isakyanan. Ang uban gani na say kondo. Ay, amo ang panitan awa. Grabe among maintenance ani. Unya ikaw, gwapa naman kang daan. Mas mo enhance pag yun ka, day. Day. Suwaye lang good. Mo escort ra gyud ka. Unya kung naga ni mga yug number nimo, unya makikita nimo sa gawas aw
Depende ra gid niya na nimo kung magpagamit ka nila. Ay, sige na, uy, pag-ilis na diha kay anugon kayong oras. Basig maka-timing kag big time rong gabi una. Day. I am Henry. And you are? Leah po. First time? Mm, Can I have your number? Unya, unsa na? Sayo na kayo ang trabaho, dili ba? Magpagwapa ra gyud ka aron presentable kang tan-awon. Maong ikaw, gamitan ng imong kagwapa. Aron dako-dako kag igo. Aron sad na kay mapadang dakong kwarta sa inyo. salamat, Day, ha. Ayaw sagpasalamat, uy. Gasogod pa lang ka. Muusan ako kasi mana din eh. Pero si Archer, dili man mo tubag tawagan. Unsam kay nahitabo niya. Wa naman siya paramdam. Iya, pinapabigay sa'yo ni Sir Henry, oh. Ano po ito? Hindi ko alam. Basta ang sabi niya sa akin, ipabigay ko lang daw sa'yo. Okay po, thank you. Unsa man kay suot aning paper bag? Okbon ako. Uy. Hala. Mahalon man nga cellphone? Wow, ha? Naa naman dayo'y bagong cellphone? Gipahatag daw ni Sir Henry, Day. Ay, nakakita siguro siya nga kay padlang imong cellphone. Hoy, Day. Ang golden rule nato ani sa atong trabaho is dili ta magpaila nga mao ni atong trabaho. Ha? Unsaon man? Dapat selective ka in choosing your personal things like bags, shoes, even gadgets. Mao ba, Day? Maunang ikaw, pag-set aside for yourself, ha? Ayaw ipadaghurot sa inyo ang imong kita para na akay mapalit pud sa imong kaugalingon. Salamat, Day. Managid in taon kong panglabas ako mga bulingon. Kinsa man ka ni? Number man? Hello? Hi, Leah. Busy ka ba mamayang gabi? Day off ko po ngayon, sir, eh. Bakit po? I want to invite you for a dinner tonight. I hope hindi ba ko tatanggihan. Po? Sige na, Leah. Please. Anong oras po ba? Oh, Leah. In case nagtataka ka kung bakit tayo lang ang nandito ngayon, I exclusively rent the place tonight. Just for the two of us. I like you. Sir Henry. Can you please stop calling me, sir? I feel so old. Henry na lang, okay? Oh. Actually, I have a wife. Pero wala na kami kasi may offer din siya. You know what, Leah? I really want to help you. I can buy you a condo for you to have a comfort stay. Henry, parang sobra na ata yan. Hindi pa nga ako nakakapag-thank you sa'yo personally sa phone na binigay mo eh. Ngayon pa lang. Tapos, gusto mo na akong bilhan ng kondo. Please, huwag mo kong tatanggihan, okay? Henry.
Hello, Archer? Leah, narawag ko kay nako'y gusto isulti nimo. Unsa man na? Leah, makigbuwag na ko nimo. Pero nga naman. Sorry kaya, pero di lang na ako kaya nga LDR ta. Archer, Amping diha. Mao di ang makit-anti ka usahay nga maghinuktok. Kay gibuwagan di ay ka. Day, masugutan ako sa offer ni Henry nga akong palitan og kondo. So, dili na kamutipon ako din, eh? O, Day. Hala, no? Lahi na kiting gwapata, no? Kay dili kit magduha-duha o gasto ang client. Oh, Leah, gusto ko na dito ka lang sa kondo. Huwag ka lang bumalik sa trabaho mo. I can sustain your needs. Pero Henry, Sige na. Ayokong may iba pang hahawak sa'yo. Henry. Oh, wait lang. Buksan ko muna ang pinto. Nasaan si Henry? Hilda, paano mo ko nahanap ito? I also have my connections, Henry. Kaya alam ko ang mga pinagagawa mo. Is this your woman? Stay away from my husband, or else I will sue you. Nakakasira kayo ng pamilya. Kinuha ko. Muuli na lang gid ka? O, Day. Salamat, ha. Naanam sa ko'y tinigom tini. Magnegosyo na lang ko sa amo. Sige, day. Amping. Salamat gyud kay ha. Dako gyud kay kag natabang sa tong pamilya. Gani imong mama, tuay. Murag di lagi ganahan mo biya sa tong tindahan. Ganahan na lang sigig pamaligya. Basta para ninyo pa. Mausagin niya akong pangandoy pa nga. Magkanegosyo ta. Hey! Nangita ni mo si Kuya Archer! Ha? Nauli na, day ka? Oo. Kumusta? Okay na. Ikaw, nana kayo uyab? Wa, oy. Ikaw, naanasad ka? Nakauyab ko pero wa magdugay oy. Ay, ang tinuod Leah, antod karon labag yapon ti ka maong pagkadungog na ako nga nauli ka na di ay. Nianidayin ko sa inyo. Archer. Leah, please. Magbalik ta. Ug ayaw na pagbalik sa Manila. Archer. Mao din ang imong kaagi dito sa Manila. Karon nga nahibaw ka na. Makigbalik paghihapon ka na ko. Leah, kung nun sa aming gisulti karon, wa na makapausap sa kong feelings sa animo. O kung nun sa amin hitabo niyo mo dito, magpabilin na dito. Magsagod ta sa ano, Leah. Tungod kay, mahal kay tika. Archer, mahal pa sa tayo, tika. Had to live my life without you. The days would all. Nagbalik yun yung Archer. Og nalipay sad ko, kay grabe siya karesponsable. Nagtukod mig among negosyo, og karon menu na mi og may duha na ka anak. Ginhinalang ko to, dagang salamat, RMN. Mana so sa ka ano pa daw siyang suwatampo karon? Magkining usa ka babay nga taga Lapu-Lapu City, Cebu. Nga tumatatampo, nagdasangan nga Giselle.
ta ni Adele? Oh, Oh. Ngano naman sad ka? makarelate ko sa lyrics, ti. Paminawa, ragot ti awa. Ngano naman sad ka? Giunsa man pud ka nilang mama. Unsa pa ba? Walang gihapon. Suko na sad sila nako, bisan wa ko'y gibuhat nga sayo. Mayo gani kay, naa ka. Makasultihan ako sa tanan. Ay, ngano kang ingon anak sila, Tino? Oh. Ingon anak lagid siguro silang mo disiplina dahil Lizel. Dili, ti, uy. Ngano malaging lahi lang tagad ni mo, bi? Ngano pinangga man kanila? Sorry, day ha. Pero dili ko makatubag, anak. Giselle! Maglakaw na ta! Ay, opa! Ato na mi day, Lizel. Ningaw na sad kay ko diri. Kinanglakaw silang tanan. Og ako, bilin lang ko pirmi. Nakayubos kayo sa lasma magpapa. Nga naman yung dugan. Sakit man. Pa, ma, mangulit na tabi. Nagsakit ko na ang dugan ni Lizel. Ay sus, baya ni mo. To man kanimbang hudoy nga nag-OA naman na. Pero pa, Naunsa ka ba, Giselle? Patuo ko, no? Dali na. Pabili nagsinina ni mo. o ma, Salamat, tiya. Kay giubanan ko nimo. ang nabala ka man gyud ko nimo. Lizel! Ay, ikaw na, lakaw na. I'm sorry, Lizel. Pero based sa imong mga test, na kay sakit sa kasing-kasing. Unya, unsa may plano nimo? Sultihi dayon sila sa mama day. Ayaw na lang, ti. O, magyapon sila pakin ako. Day, Lizel. Hangyo lang nako, tiya. Nga dili ka kamusaba nila, ha? Please. Dili ko gusto nga mausap ilang tinagdan ako tungod kay na ako'y sakit. Kay bisan pag kung ako'y sakit. Kung pinanggagit ko nila, nila ginuta nang ipakita na ako. Day, Ang gusto ko mag-enjoy sa kong kinabuhi, di samtang buhi ako. Mao ni gusto na kong buhaton. Lizel, ayaw kalimot ugma, ha? Ikaw mo yung representative sa quiz bee. Ayaw kalay. Yes, sir. Nahibaw kong ikaw gihapon ang mudaog sama sa mga niaging to. Confident ko basta ikaw ang mukunpi. Salamat, sir. Congratulations, Lizel. Huwagid ko masayop. Ikaw gid mo yung makadaog. Proud kay ko nimo, dahil Lizel. Thank you, sir. Tuod. Kapila ka naman makadaog sa mga competition din sa eskwelahan. Huwag yun lagi ko makakita sa imong mga ginikanan. Koan, sir. Busy man gud sila. Oh, bisa gamay nga oras. Dili sila makari. Pareha sila kay may gusto kong i-offer nimo nga usa ka scholarship para ini-college nimo. Total, graduating naman gid ka karon tuiga. Mao ba, sir? Sige, sir. Ako silang ingnon. Uy, dili ko, uy. Nga nagkutang paadtoon man ko nimo.
Unsam day kabuang nga gibuhat nimo ha? Nga nagipatawag mo sa imong maestro? Ha? Uwa man gud ay sus ni mo, Lizel. Ako no, gianugnan gid ko sa among gasto nimo. Ang maayo ani, paundangon ka na lang namong eskwela. Total wa man po ka magtarong sa imong pag-eskwela. Ugma, magpahibaw mis imong maestro nga paundangon ka na. Unsa ma? Ma, please, ayaw na buhatan ako. Maluoy ka, ma. Ay, sige. Di ka pa undangon og eskwela. Pero ikaw na'y balag pasabot sa imong maestro nga di mi mo adto sa eskwelahan. Di mi magpakauaw, Lizel. Oo, ba? Oh, mao ba? Okay, sige. Nakasabot ko, Lizel. Sorry, gid kaayo, sir, ha? Nagtuo man gud sila nga, nakahimo ko og saha. Mong dili sila maminaw nako. Sorry, gid kaayo, sir. No problem. Pero, huna-huna nga proud kay minimo. Kaming tanan nga teachers, proud kay minimo. Thank you, sir. Salamat sa grabing pagsalig. Ako di ay. Proud man sad ko nimo. Kay bawo magud ko, anak, ti. Lakaw na, ti, uy. Manglakaw na mo, oh. Day. Pasensya kaayo, ha? Huwag yung ko'y mahimo basta sila nas mama ang mo-decide. Nahibaw yung kang ganahan ko nga uban-ubanon ka namo sa among mga lakaw, pero dili man musugot gud sila sa mga magpapagod. Okay, rati, uy. Pawa man ko sa kalibutan. Nahibaw kong gipangga ko nimo. Og, enough na para nako, ti. Ayaw ra gud pagsulti, anak, day. Dili ka mamatay. Ka-strong nimo, Karon na lang ka mo surrender? Gusto naman sa kumo surrender, ti. Kay, wa may purpose akong kinabuhi. Kay dili mo ko pinangga nilang mamagpapa. Wa sa gyud ko makasabot nilang mamagpapa. Nganong lahi ang ilang tagad nimo. Pero ayaw ka bala ka, Delisel. Makigistorya gyud ko nilang mamagpapabahin, ana. Oh, Giselle. Wa malagi ka mo kaon. Unsa man wa ka makauyon sa atong gi-order? Pagsulti na kay mag-order taglay. Ma, pa, ngano nakahimo man mo, ani? Kaya o rin ninyo, no? Nga manglakaw ta nga kitara? Unya si Lizel to aras bay? Kita magkaon-kaon taglami din pero si Lizel ambot lang kung naabay makaon. Uy, Joseph, naunsa man ka? Gusto lang kong mahibaw pa. Ngano ingon ana ang inyong pagtagad ni Lizel? Ayaw diri, Joseph. Di ta mag-istorya. Pero gusto na kong mahibaw karon pa. Sultihin ko ninyo tinuod ganong lahi ang inyong tratar na mong duha ni Lizel. Nga pareho man utamin ninyong anak. Giselle, paghilom ha. Ayaw ipalaguta. Ma! Karon pa ko na ikusog ang mo kumpronta ninyo, maong sultihin ko. Kay dili na ko anak si Lizel. Unsa? Bata pa mo. Pero wa ka na mo sultihin nga na ay laing laki ang imong inahan. Ug namabdo siya. Maong kontra kay nako kanang bataa. Kay siya mo'y resulta sa pagpakasa ni mama nimo. Og ikaw, ma. Inahan ka man unta. Nganong... Wa ko'y gusto ng bataa. Dili ko gusto mo, Mabdos. Dakong sayo pang akong gibuhat sa una. O gusto ni na mong kalimtan ni Papa ni mo. Pero samtang makakita ko niya, mahinumdum ko sa akong saha nga nahimo sa una. Pero why sa si Lizel, ma? Kung boto na unaon, ikaw mo'y angay basulon. Dili si Lizel. Tungod kay ikaw mo'y hinungdan sa tanan. Giselle,
Hello? Lisel? Hello, Ate Giselle. Sila mong kitabang. Idala mo sa ospital. Asang ospital dong? Ha? Asa? Day, Lisel. Sorry. Ayaw pag-sorry, Day. Ako mo'y aking mangayo ni mong sorry. Sorry nga gipasagdan ti ka. Sorry. Lisel, nak. Nga naman. Nga nung magkabagsulti na mo. Fight lang yun, nak. Fight lang. Buhato na mo ang tanan para ni mo. Ayaw na, ma. Kasta yung kwarta. Nalipay na ko nga. Nakita ko ninyo. Ano bala ka di mo na ako gamay. Pero, dili na ko, ma. Surrender na ko. Lisel, ayaw pagsultian na. Lisel! Day! Lisel! Thou gold in the dancing forever. I know there is Pila palang kaadlaw nga nawa ang akong igsuon. O kining akong suwat nga gipada, o ang tukar nga gipili, gidedicate din ako para niya. Kay gusto gid unta siya makasensya sa iyang kaagi dinhi. Nagmahay ang akong ginikanan sa ilang tratar ni Lisel. Pero awahin na ang tanan. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN.